Maayong hapon, Pastor. Nadunggan ko, Pastor. Eh, dili ko Pastor Brad. Ah, dili ka Pastor. Dili ko Pastor, dili Pastor. Ah, sige. Dili ko Pastor. Maayong hapon diha, amigo. Dungaring membro man ko, Brad Andre, no? Dili ko Pastor. Sige. Eh, kasi, no, imo na kong ordinahan ba. Okay. Sige So, lang, unang gitawag og pangutana. Brad lang. Kailangan Pastor. Okay, unang pangutana. Kini bang kamatuoran nga imuhang gi-prove karon, pag ingon tag kamatuoran, kinahanglan bang pruebahan o dili na? Balika, balika, balika. Di na kusga imong tingog. Actually kusog nga akong tingog eh. Ang akong unang pangutana, ang kamatuoran ba pruebahan pa ba o dili na? Bro, Pards. Yes, bro. Di ko klaro sa tingog. Di ko klaro sa tingog yun. Klaro ba ko ang tingog ba, Bro Pards? Dili ba sa inyo, no? Eh, klaro ang pangutana kay atong tubagon na di man ako maklaro unsa na to pag tubagan na. O gani, Okay. Sige, bro, Ipalit yung grade mo lang. Pakirelay na lang ko palihog, bro. Ang akong pangutana simple lang kayo eh. Okay, ang akong pangutana, ang kamatuoran ba kinahanglan pa bang pruebahan o dili na pruebahan? Kay kamatuoran na gud. Kinahanglan pruebahan kay namay di mo tuo. Ay, di na kinahanglan. Salamat kayo. Okay. O, namay init ako. Okay, sige. Kamatuoran, pruebahan ang siya kay na di mo tuo. Pero ako lang mo basa, o di na ko mo prueba. Kay tuo naman ko niya ikaw kay di man ka mo tuo. Murang akong gi pruebahan nga ang kamatuoran, mao ni ang kamatuoran ang gisulti. Naa kini sa kabubuton sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo ang kamatuoran. Mo na nga ang nagtukod sa kamatuoran mao ang universo, mo nagbuhat sa universo. Mo na akong pamahayag. Sunod pangutana. So, ang buot ipasabot, ang kamatuoran nga imuhang gigunitan karon nga sumala pa nimo gipruebahan, nagadepende sa mga wala magtuo aron ka mo prueba. Ano? Palihog lang ko pakirelay, bro. Sige Brad, may kabag kay maglisod ka og Dili ba? Ang point nako mao ni eh, simple lang kaayo eh. Ingon nimo ang kamatuoran kinahanglan siyang pruebahan alang ni adtong mga dili mo tuo. So buot ipasabot, nag-agad ang kamatuoran nga imong gigunitan karon alang ni adtong mga dili mo tuo kay mo prueba pa man ka. Okay, salamat. Yes. Maprueba gyud na kay ang sao man nato pagpalutaw sa kamatuoran kung dili nato iprueba ngadto sa tawo nga dili mo tuo. Objection, Mr. Moderator. Pruebahan gyud siya. Pero ako lang. Yes, objection. Objection, Mr. Moderator. One minute. Kadali lang, bro. Objection, Mr. Moderator. Yes, bro. Sir RJ. Ako ang gi-establish ang term nga gigamit sa atong tema pag-ingon yag pamatud-an. Ang tinuod, bisan pa og mutuo kag dili, magpabili ng tinuod. So di na kinahanglan pa nimong pruebahan kay tinuod na gud. Counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead, bro. Go ahead. Oo. Okay. Matod pa kuno dili kuno angay pruebahan kay kamatuoran na gud. Karon kay debate man siya. Di. Kung tinuod mo ka makidebate. Di. Mo bitaw. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, moderator's time. Moderator's time. Kadali, moderator. Napakay nabili nga oras, Brother Jerry Laing. Bro, napakay 45 seconds. Bro, Sir RJ, palihog ko balik sa imong pangutana, bro, ay para atong ipadayon og tubag inya. Nagtubag siya, bro. Sir, ani ba? Ani ang ako ang tawag anang punto eh. Simple lang ako ang punto. Pag ang kamatuoran, magpabilin gyud ng kamatuoran regardless kung mutuo kag sa dili. Kung pruebahan pa nimo ang usa ka butang, nagpasabot nga di na kamatuoran, nag-establish pa ka sa kamatuoran. So ang akong question, simple lang kag ganina nga tawag anang gilikoy-likoy ni Pastor og tubag eh. Kining gitawag og kamatuoran nga imuhang gisulti, pruebahan pa ni o dili na? Okay. Bro Jerry? Tubag. Sige. Para nako sa ako di mapruebahan kay mutuo man ko. Pero Good. kay naamay kaatbang nako mo nang akong gipruebahan. Nya kining kamatuoran naa sa Biblia. Ang naghimo nini mao ang naghimo sa universo. Mao na akong Okay, next question. Mao na nga kung magbalik-balik ka diya, wala tay mahimo diya. Next question. Next question. Pangutana. Okay. Sunod pangutana. Oh, kana. Kana. Sige, balik Di balik-balik kung ginakon nimo kay diha man ka naipit. Sunod ko pangutana. Ah, balik-balik. Sunod pangutana. Oh, Kining gitawag og Simbahang Katoliko sumala sa tema, kinsa nagtukod? Ano no? Na mo lagi na mabungol-bungol lagi. Kakusog na akong tingog. Kining gitawag og Simbahang Katoliko sa sumala sa tong tema, kinsa nagtukod? Ang Diyos mo gigat. Good. Very good. Next question. Catholic Organization, the Seventh-day Adventist Church. Okay. Ang Diyos yun ana kay siya may magtutukod pero wa ta magdebate diya nga tukoron ang ato pagbahan nga ang Seventh-day Adventist tinuod bang Katoliko? Oo. Di, ikaw may tawag anang tibagbag kay simple lang magyay akong pangutana. Sumala man sa to ang tawag anang tema, ayog pakapindi ang mga butang agi ako gilitok, man ako gilitok. Okay, next question. Next question. Next question. Di. Simple ra gyud akong pangutana. Okay. Next question. Gigamit nimo ang mga setas, gigamit nimo ang mga setas pag prueba kuno. Ha, pag prueba kuno nga ang Seventh-day Adventist mao ning Katolikong simbahan or Katolikong iglesia ang gitukod ni Kristo. Mabasa ba nimo sa mga setas nga imuhang gipangkutlo bisag usa lang ka buok nga ang Seventh-day Adventist mao ning matuod na Katolikong iglesia? Tubag. Ako nang mapamatudan. Dili na to mabasa litra po litra pero ako mapamatudan. Kay mao na- Objection, Mr. Moderator. Akong nagingon nga akong basahon. Objection, Mr. Moderator. Objection, objection. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection time na to. 6 minutes and 54 seconds. Ang akong normal gyud nga mo object ko kay nahiwi ang imuhang pangutana, imuhang tubag. Brother Aging. Okay, sir, ingon ani ba? Ako ang tawag anang gustong ipatubag. Ang atong rules, simple lang man ang ato ang rules oh, klaro man na kayo. Ha? Ang ato ang rules nag-ingon nga pag ang question categorical, it must be answered categorically. Dito magalagi. Di, hulatas ako, hulatas kay nag-object pa ko. Okay. Hulatas ako kay nag-object pa ko. Nag-object pa ko. Sige, Sir Aging. Okay. Kining gitawag og Iglesia Katolika nga giingon nimo nga mao ning Seventh-day Adventist, migamit kag mga setas ug nibasa ka. Sumala sa mga setas nga imong gipangbasa, nakabasa ka ba nga ang Seventh-day Adventist mao ning Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo? Nakabasa dili? Isa mo imong kategorikan. Moderator's time, kadali lang ha. Sir RJ, basig wala nimo nadunggan, ingon siya walay mabasa. Good. Letra por letra. Sige. Next question. Napakay 50 seconds. Okay. Next question. Napakay 50 segundos, Brother Jerry. Padayon sa pagtubag na categorical, basig wala na nimo nadunggan, go ahead. Go ahead. Okay, dili nato na mabasa litra po litra kay pamatud-an lagi. Okay, og ato ginahugtan na parehas biyata kung mo pamatuod ko ka di po na mabasa litra po litra kay lagi kuan man ta ng mga debatidor man ta kung pulong pamatud-an na atay basahon sa Biblia pagpalig-on sa atong topiko. Dili kay ang litra po litra gibasahon. Kay kung mao na mabasa ang litra po litra dili sa Biblia kung pulong por pulong, di ako musukol na. Oh, natubag ang pangutana, sunod pangutana. So, next tawag anang question. Kining gitawag o gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kay wala man kay nabasa sa Biblia, admitido man kang wa kay nabasa. Okay. Kining gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa same na book nga Encyclopedia Britannica, nga kanang Catholic Church before ang 1100 years, usa ra ka pundok ang nagunit ana, admitahon nimong pildi ka? Okay na. Ikaw may pildi. Tatay challenge question, kadali lang, Brother Jerry Lai. Tubag, tubag, Mr. Moderator. Yes, bro. Oh. Ay, pangutana pa na yan, Mr. Moderator. Dili na challenge question, yes, anong pangutana? Tubagon ako yung pangutana. Sige ka. Ikaw nang basahon, ikaw mo pildi. Kung naghimo, na magkagimong. Mr. Moderator, wala man ko naghimog tema, Mr. Moderator. Bro, Objection, Mr. Moderator. Kadali lang, bro. Brother RJ. Sir Jerry, naa siya conditional sa iyang pangutana mo na nga challenge question to. Okay, naa siya condition. So, para mo proceed ka, bro. Dali sa RJ ka, dali sa. Sige. Naa siya kwan dawaton ba nimo ang iyang challenge question kung naa siya mabasa before 1100. No? Dali sa RJ ha. Sige. Dawaton nimo, Sir Jerry. Bro Jerry. Tubag, akong tubag, dili na siya pwedeng madawat kay gawas ko ng 70 Adventist, dili mo ang Katoliko, kana mo'y madawat. Kay mo na tema. Objection, Mr. Moderator. Okay, yes. Di siya pwede. Ayaw tawag anang lubaga ang tawag anang tema, Mr. Laig. Ginalubag ni mong tema eh. Sir RJ. Yes po. Dili ka na madawat. Yes, sir. Ginalubag niya ang tema eh. Go. Negative side ko, kinahanglan kong ma-present og ebidensya. Ngano man, as per tawag ining art argumentation and debate, nag-ingon din eh, while the burden of proof always remains on the affirmative side, on the main proposition, the burden of rebuttal shifts from side to side in the course to the debate. So ang buot ipasabot, ang iyahang tawag anang gigamit nga ebidensya, mo provide og ebidensya, same na ebidensya, pareho ng ebidensya, Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na ako'y tawag anang mabasa, nga kanang gitawag og Catholic Church sa sumala po nimo pwedeng angkunon, admitahon nimo nga pildi ka niining maong debate. Okay, moderator's time. Sir RJ, next question yata. Dili niya dawaton ang challenge question. Okay, madlok magud siya. Next question. Madlok, madlok. Okay, next question. Next question. 46 seconds. Okay. Objection. Go ahead. Nasa tong rules nga dili side comments, no? Wala sa tong rules nga wala side comments as long as dili tawag anang fallacious. Okay, so Reglas sa katarungan. Mr. Moderator, objection. Sir RJ, diretso na to. Dili, objection, Mr. Moderator. Ang side comment. Mr. Moderator, wala sa ato ang rules nga bawal ang mag-side comments except kung tawag anang maghatag kag personal attack. Tanawa atong rules. Bag-o lang gani gibasa. Ang akong side comments, makita man nato kung si tinuod nga di mahadlok jud ka. Okay, moderator time. Diretso, proceed na to, Sir RJ. Okay. Dapat ay taas ka. Okay. Next question. Next question. As far as standard reference is concerned, kay tawag ining kamudawat. As far as standard reference is concerned, kining gitawag og Seventh-day Adventist, ang classification niya, Catholic or tawag ining Protestant? Sumala diri sa Adventist Review, March 5, 1981, page 3. Catholic. Objection, Mr. Moderator. Organization, Seventh-day Adventist. Objection, Mr. Moderator. I am talking the evidence. Ang ebidensya nato is standard references. Ang Adventist tawag anang letter nila, dili man ang standard, kailangan man na. Okay. Nagtubag siya, Sir RJ, sa imong pangutana. No? Yes. So, balikan na lang imong pangutana, Sir RJ. Naka-time po sa 5 minutes and 18 seconds. Okay, Objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Counter objection. Yes, go ahead. Kung mo affirmatibo, magsunod na siya. No, ang Dili. affirmatibo, dili siya makuha sa mga standard nga gamito na mo. Standard na rin na mo. O dili nimo. Objection, Mr. Moderator. Dili Oh, ikaw rin nagbuot-buot na standard na. Ang Protestant, ay sa nag-object pa ko no. Okay, kadali lang, Sir RJ, ha? Okay, go ahead, Sir Jerry. Go ahead. Oh, ay bagsak pa din ka maayo magdebatidor. Yan. Tanawa. Mo na klaro nga tawag anang fallacy of argumento maduhamin ni Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. I-invoke na ko ang ruling. Before siya mo kani, invoke na ko ang ruling. Kadali lang, Sir RJ. Sir, before siya mo padayon, i-invoke na ko ang ruling. Sir, excuse me. I-invoke sa nako ang ruling. Sige siya tawag anang ingon nga bawal ang tawag ano sa niya. Pagka man siya karon ang naghatag og argumento ad hominem. Okay. Okay, moderator's time. Minata sa both sides. Yatag na ko si Marod, Sir RJ. Sir Yes. Jerry, padayon, bro Jerry. Okay. Ano mo gune? Nagbasa na ko, naa pay mga Protestant diri oh, nga makaklaim gyapon ang Protestant sa Katolik, sa encyclopedia. O bisan ang Adventist Protestant, pero makaklaim gyapon siya sumala sa standard reference. Unya ang imong pangutana, dili makakuan ang Protestant. No, mabasa. Mao na, Mr. Moderator, nag-object ko. O sige. Okay. Yan ang ako nimo. Napakay nabilin nga 49 seconds bago na ko papatubagon. RJ, mo counter objection? Okay, ang akong counter objection, Mr. Moderator, ang among topic is standard references. Ang buot ipasabot, generally accepted truth. Libro nga gidawat sa tanan. Ang iyang gigamit nga referensya pagprueba kuno nga kanang Sabadista, maunang tawag anang Iglesia Katolika, ang ilahang sulat katong Adventist tawag anang nga gawas nila nga mga sulat. So dili na madawat as per topic nato, dili pwedeng madawat ang Adventist letter nila ngano man kay we are preparing or we are presenting the standard references. So di na madawat kay bias na. Okay, bro, Sir RJ, noted na Sir RJ, no? Pero as long as mao na iyang gikuan, Sir RJ, iatag na sa imong rebuttal niya og negative stand as long as nagtubag siya para magpadayon ta. Okay, na kay 49 seconds, Sir Bro Jerry. Padayon sa pagtubag, Bro Jerry. Okay, go ahead, go ahead. Kaya mga kaigsunan, ang Encyclopedia Britannica, author ang Katoliko gyapon. Mo na nga, ayaw pagingon nga kung ang author Katoliko, dili na pwede gamiton. Ang author Adventist, di na pwede gamiton. Daghan ng mga debate na himo dinhi, nagamit sila og standard reference pero gigamit nila ang sulat ni Ellen G. White. Pero iba na, daghang mga debate dinhi. Objection, Mr. Moderator. Kini nabasa na ako. Mr. Moderator, objection, ruling. I will invoke the ruling, Mr. Moderator. Nag-object ko. Nag-object ko. Nag-object ko. Okay, go ahead. Di, nag-object ko. Mr. Moderator. Objection, objection. Mr. Moderator, kung iyang pasangin lang ang Encyclopedia Britannica nga Katoliko ang author, nagpasabot nga ang Encyclopedia Britannica bias. Kabalo ta nga ang mga encyclopedias puro na mga standard, walay gidapigan, dili bias. So dili ta pwede, Mr. Moderator, pwede badlongon na nga to ang kaatbang at dili pataka og istorya ba? Ngano man kay maulawan ta sa dagkong mga kolehiyo ana. Okay. Na kaning Sir RJ, no? At nagtubag siya sa iyang pangutana, gigamit lang siya sa iyang 1 minute nga kuan, Sir RJ. So, i-rebut lang na, sir, o gihatag lang na sa imong negative stand. Okay? Kaya basta nagtubag siya sa imong mga nangayo siya references, ihatag. So, ipalihok lang kog rebut ana unya, okay? Na nabilin nga 5 segundo sa Bro Jerry, ato na lang yung next question o kung on pa rin mo ng 5 segundo. Oh, next na lang, next. Next na lang. Eh. Okay, follow up question. Sir Jerry. Follow up question. Okay. Asa man kan makabasa nga Encyclopedia Britannica Katoliko ang author? Encyclopedia Britannica? Wala ka masayo na lang. Ay, tubag ka. Kanangutan ako. Mo di mo. Tubag ka. Wala nimo, wala ka. Unsang libro ha? Bisag akong paminaw kay magtubag ako na 1 minute. Di ko na magbatulog. Naabi ako'y tawag anang 1 minute po. Di ba? 1 minute ang pangutana, 1 minute ang tubag. Wala pa ko nahuman. Sige. Luya, oy. Wala pa to mahuman imong pangutana. Wala pa, wala pa. Wala pa, wala pa. Gitubag din lang siya. Okay, balikon ako ha. Balikon ako. Balikon ako. Ah, sige. Ingon nimo nga ang Encyclopedia Britannica, katong yung tawag anang kuan gid mismo ha, libro gid mismo ha. Ang author is Simbahang Katolika. Tagae ko og ebidensya kay ikaw man sulti anak, ang burden of proof naman sa imo ha. Tagae kog ebidensya nga ang Encyclopedia Britannica maong ang author ana Katoliko. Sige, ebidensya. Okay. Tubag, Mr. 1 minute. Moderator. Go ahead, go ahead. Dili ko mohatag nimo ebidensya. Ikaw mo'y mususi. Ah. Ikaw mo'y Katawa. Dapat yung 1 minute. Ikaw may interesado ana, ikaw mo'y magsusi. Kung gisulti og dili. Objection, Mr. Moderator. Pero akong Mr. Moderator, objection. Interesado ka ba? Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Sige. Kinahanglan ipatubag ang pangutana, Mr. Moderator. Ngano man kay ang burden of proof naa sa affirmative side. Iya manggilitok nga ang Encyclopedia Britannica, Katoliko ang author, so i-provide niya karon ang ebidensya aron ma-justify kadtong Adventist letter. Sige, i-provide karong ebidensya. Obligado nga motubag ang akong kaatbang ana. Okay, moderator's time. Sir Jer, Bro Jerry, atong imong pag-ingon nga dili ka muhatag, ato pa nasabton na wala kay mapakita or na inanang nangayo na siya. Sa Bro Jerry, wala pa tay, wala. Bro, wala pa tay makapapakita. Good. Pero nagsulti kong Katoliko, encyclopedia ang author niya. 25 seconds. Bro Jerry, 25 Wala na dili seconds. ko muhatag. Go ahead. Right, 25 Oh, seconds. dili ko muhatag yan ha. Di ba ko interesado ana? Siya man interesado, susiyon niya. Kung tinuod ba dili, napamaysikan barog, o mapamatudan niya nga dili Katoliko, isulti niya. Wala, di ko interesado kay akong tema, Seventh Day Adventist man. Dili man ang mga author. Pero akong gisulti niya, interesado man ka. Okay, time. Next question. Okay. Kanang isod, ha? Usa ka tubag nga desperado akong nadunggan karon. Ha? Usa ka desperadong tubag akong nadunggan karon, limang kag dili daw siya tawag anang interesado niya iyang gigamit. Next question. Next question. Sige, kanang isod. Kining gitawag og nagpait na gani ka. Palis pag gyud nako. Ah, sunod pangutana, sunod pangutana. Kining gitawag og Seventh-day Adventist nga sumala pa nimo Protestant. Apil man sa tong topic ang Seventh-day Adventist. Pwede ba nimong isulti kung kinsa ang founder ani? Based sa standard differences? Pwede man ako masulti, pero wala man sa atong topic ko, nga isulti na to ang founder. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Daghang kang likay sa pangutana, likoy-likoy ka eh. Likoy-likoy ka. Likoy-likoy ka eh. Mr. Moderator, objection. Klaro naman na kaayo gigamit nato ang terminong Seventh-day Adventist. Gigamit nato ang pulong founder. So, ingon man siya nga ang tawag anang SDA mao ning tinuod Katoliko, tan-aw nato based standard references kung kinsa ang founder or founders aning Seventh-day Adventist. Kung di ka kung mutug-an sa tinuod kay ang amahan sa bakak ang yawa baya. So itug-an nimo karon kinsa ang founder sa Seventh-day Adventist as far as standard references is concerned. Sige, kinsa? Okay. Okay. Kadali lang na counter objection na Sir RJ. Bro, unsa tong counter objection? Ang counter objection, di ta molabag sa topiko. Ang topiko na to, Seventh Day Adventist. Mga matuod nga ang topiko. Wala pa mag-debate o kinsa founder. So, ano, surrender na ka sa nga ang Seventh Day Adventist Catholic, ang founder. Pero magay na. Objection again, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Bro Jerry, i-grant ako ang pangutana, Bro Jerry, kay gigamit niya ang as negative nga gigamit niya ang pangutana pagputingkay no sa kay duha man gud ni Katoliko, tinuod nga Katolik, Iglesia Katoliko ug Seventh Day Adventist mo na nga ni-quote siya sa mga referensya. Standard, standard. Kung kana pa gyud nga referensya, so kung muna nga i-grant nako, Sir Jerry, ang iyang pangutana. Kinsa? So, lang tubag, Bro Jerry, naa pa kay nabilin nga 40 55 seconds gikan pagsugod nimong tubag kanina. Go ahead, go ahead. Di ba nasa tong topiko? Ano mo na ba man siya? Nasa tong topiko nga si Kristo. Punta na ba man siya? Ang builder ana si Kristo. Ang nag-organize ana si Ellen G. White. Yan ang mga mukisi-kisi ba ka? Nga ang builder ana si Kristo man. Okay. Unsa nga libro or standard references nga ang builder sa Seventh-day Adventist si Kristo? Sige, prueba. Ihatag. Asa, challenge question na? Ah, wala. Challenge question. Nalipong naman sila itong katbang. Okay, balik. Balik. Ingon nimo nga ang nag-establish sa Seventh Day Adventist mao si Kristo, gi-organized lang ni Ellen Goldwhite. Ang akong pangutana, unsa nga standard nga references, unsa nga encyclopedia, unsa nga tawag ining mga libro nga standard ha, nga nagsulti nga ang establisher ni anang maong Seventh Day Adventist mao si Ginoong Kristo? Sige. Mapamatud-an ako sa Biblia. Dili na ako mahatag. Objection, Mr. Moderator. Wa ko nangutana sa Biblia, Mr. Moderator. Okay, kadali lang. Moderator's time, moderator's time. Wa man ko. Objection, Mr. Moderator. Wa ko nangutana ng Biblia. Okay, kadali lang, bro, kadali lang, bro. Sir Jerry, referensya ang iyang gipangayo. Standard, standard. Standard, sir, standard. Standard na referensya iyang mga gipangayo. Pero Biblia ang imong mahatag, ato bang sabton na wala kay mapakita sa referensya, Biblia lang? Bro, ang Yes. Biblia usa ka dako nga referensya na. Ay, di. Bro, ako nga referensya. Kung Okay, ano, moderator's time. Objection ako, objection ako. Okay, sige, bro. Oh, objection ako. Nagpadulong na sila. Nagpadulong na siya sa mga gitawag og founder, wala na siya sa among topiko ha. Di. Pero sundan niya ko na nato. Ang akong mahatag niya, nga kanang ikapito ka adlaw nga gitawag na mong seventh day, Diyos gyud gatukod niya na. Dili man. Kaya siya may nagpauli ana ay Mrs. Dili. Cruz. Oh, siya gyud gatukod niya na. Mao na nga kung narita sa mga referensya sa sulat ni Ellen G. White, organized siya na siya the Seventh Day Adventist Church, truly Catholic organization, ni-organize ni Ellen G. White sa iyang panahon. Buhat 9.31 kay dunay mga pagtukod sa mga iglesia. Okay. Okay. So, Di mo ko kay gato, ang sa matag tayo. nimo, kadali lang, sir, bro Jerry, ang matag nimo, bro, Biblia. Dili standard referensya. Biblical text. Biblia ra kay una mo ang Biblia, bro. Dili ko mahatag og referensya kay about na manggod na siya sa builder, Na palusot. dili man sa Catholic. Okay, Sir RJ. Di, Mr. Moderator, Mr. Moderator. Kadali lang, Sir RJ, patingog lang sa ako ha. Wala siya mahatag sa standard na referensya. Biblia lang iyang mahatag. So, kaning last two questions na lang ta, Sir RJ. Kung dawaton nimo ang Biblia lang, kadali lang ha. Okay lang. Pero kung dili, mo proceed na lang ta kay wala ko gid mahatag ni standard referensya. Biblia ra man gyud. So, go ahead, Sir RJ. So wala siya kabarog. Kaya ang among tema Biblia man og standard nga referensya. Ha? Biblia ra may mahatag niya, dili man referensya. Sa mga naminaw. Sige, next question. Okay, last two questions, Sir RJ. Okay, duha ka pangutana, duha ka pangutana. Okay. Kining gitawag og Seventh Day Adventist nga sumala pa nimo gi-organize, as far as standard references is concerned, ang gigamit nga termino, gi-organize o siya ang founder? Objection, Mr. Moderator. Yes. Go ahead. Ipa-complete ang sa tema. Dahil ipa-complete ang tema. Mr. Moderator, counter objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Go ahead, counter objection. Naa wala ko mogawa sa tema kay naa ta diya sa Seventh Day Adventist. Ato ang gikalkal kung kinsa ning Seventh Day Adventist. Nya ang akong kaatbang naningkamot intawog likay ganina pa, sige, likay-likay. Nya bisan naipit na likay gihapon, ipit ka na. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay, go ahead, counter objection. Counter objection. Yes, go ahead. Ako ipasabot, ipakompleto ang namas tema na to nga Seventh Adventist ang matuod nga Katoliko. Kana mo yang pungaron pag-ayo. Mora nga, wala na mo siya god, mo lang ako siyang giingnan niya ipa-complete ang tema. Dili. Kaya nga ito sa debatihan ninyo, tinuod bang Katoliko ang Seventh Adventist o dili? Oh, Wa mo ka mga tanan. Counter objection, Mr. Moderator. Okay. Sir RJ. Yes po. Daghan po kayo pwede ipangutana, Sir RJ. Nagpabiling duha gyapon, Sir RJ. Okay. So, ato na lang ining likayan na to gamay ang kuan ha, ang focus ta sa founder. Dili lang to sa ubang topic, Sir RJ. Nga Dili. mahaom na to. Di, Eh, Mr. Moderator, Sir RJ. Mr. Moderator, i-qualify na ako ang ako ang tawag anang question. Kay ganina bitaw sa iyang pagbarog iya hamang giputol-putol. Unya karon ako mangutana, di niya paputol-putolon? O usa na ka biniltuldo nga tawag anang rason. Ang point nato is ang Seventh Day Adventist ato ang gikalkal og tinuod ba gyud ning Katoliko. Kay pag makita nato nga ang Seventh Day Adventist gitukod ning mga kano, adili na mo ang Simbahang Katolika. Correct. Sir RJ, apa kay doon nagpabiling duha ka. Padayon sa pagpangutana. Padayon. Sige. Next tawag ini. Next question. Kining gitawag og Seventh Day Adventist, mao ba ning kining gipasakupan nimo karon nga Seventh Day Adventist nga giangkon nimong Katoliko? Mao ba ning natukod ni adtong 1863? Mao o dili? Dili mao. Ha, dili mao? So imo na nagideny ron? Dili na mao. Maminaw, naglabo ko sa kami. Mga ka. Dili na mao. Di na mao. Kaya ang sa 1863, organize lang na. Mo nang Mateo 18. Mo nang mga tao nagbantay og Sabado, Sabat, ikapitong adlaw. Diya na gibuild ni Kristo. 1863, gi-organize usa sa mga founder, co-founder na si Ellen G. White. Mo na diya. Kung Adventist na god, mo na. Unya og naa koy mabasa nga founder gyud ang gigamit, dili organize, admitahon nimo nga pildi ka? Labi tema na nga. Hindi ho ng founder nga atong di makatoliko man. Di, tanawa, lihay na pod, nilihay na sad. Lihay na pod. Ayog lihay-lihay. Sir RJ, Opo. Yes, go ahead, go ahead. Dali, Sir RJ. Yes, go ahead, go ahead. Ako na lang gitubag, Mr. Moderator. Ang si Ellen G. White founded, kaya pa man ang i-challenge. Oo, the founder na gid ay. So di si Kristo. Dili si Kristo. Iya pa man nga mapili kon mabasa niya. Ah, okay na. Mabasa niya ang si Ellen G. White founder. Okay na. Wala sila kasabot unsa duha mo muna klase founder. Founder at kakaplag og founder organizer. Oh, wala taga sistema. Okay, moderator's time, moderator's time. Teka lang. Dili dawaton, Sir RJ, no? Tama ba, kanang challenge question mo gud Bro Jerry? Wala nga nagpabilin ang usa ka pangutana pa. Last one question. Okay. Last question. Last one question, last one question. Ato na lang ang tawag anang isa marik, wa magyud kay na presentar gyud nga ebidensya kay nagsigira kag lihay-lihay eh. Nagsigira kag tawag anang kuan. Ang ako ang tawag anang pangutana, 1 minute man, di ba, Mr. Moderator? Okay. 1 minute. Ang akong simpleng pangutana, tagayan na lang ko, bisag usa ka tawag anang ebidensya nga mabasa na ha. Kay inyo habi na pagtulun-an na kung di mabasa, di tinuod. Okay. So mabasa ba na kanang Biblia or tawag anang standard nga referensya? Mabasa letra por letra, explicit ha, nga kining gitawag og Seventh Day Adventist nga gitukod og mga kano, tulo ka buok kano, si Ellen G. White, si Joseph Bates ug si James White, mao nang tinuod nga Iglesia Katolikang gitukod ni Kristo. Sige. Yatag. 1 minute, go ahead. Okay, there is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Oh, na tinabasa. Unsa lang ang reference? Na akong emphasize. Emphasize na ako, napay 1 minute. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Para dili mahulog nga nagnanglingla akong kaatbang, isulti to kung sa nga reference. Standard to? Okay, Oh, di na pwede magapangutana. Objection gani. Sa ito na pangutana niya. Nag-objection gani ko. Bro Jerry, nag-objection mo siya, Bro Jerry, no? Nang nasa, dito na, ang i-rule na to ang 11, nga last one na to. Hiling lang niya, Bro Jerry, ang imong nga referensya. Unsa ka libro na, Bro Jerry? Author or Adventist Review ni. Good. Ayos. Dili standard references. Okay, nakay nabilin nga oras. Nakay nabilin nga 40 seconds kat padayon Bro Jerry, go ahead. Okay. Di ba siya makakuan kay ginagamit mo ginis puro kamaturan ginigasulat Ellen G. White. Bisag nagkuan mig standard reference. Kaya ang ubang mga Catholic faith defender giisip nila na standard reference kay gigamit nila. Ikaw ra may wa mag-isip ni ana, sila gilugi ka kung akong basahon. Mo nang giklaro gid nako nga there is another universal and truly Catholic organization kasi nag-organize ni si White. Dito pa ni, sukad pa sa una, no? Sukad pa sa una, natay istorya ana, kasukad pa na sa una, ginalutos na na ang mga Sabbath keepers, hangtod niya. Salamat. Okay, daghang salamat, Brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. O sa tanang tubag nimo nga mainit nga tubag gikan sa nagbukal-bukal nga mga pangutana gikan kang Sir RG Sino sa Lay Catholic Apologist International.